Marketing. Yes, sir! Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod kanato sa Jesser Marketing, ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto aniya ta mga kabisyo my love so sweet manukad sa tuwang programa karong mga taknaa alas 11:12 na and kumusta ta ninyo diha kung bati ta sa tuwang pagpaminaw kanato karong mga orasa sa gihapon usab kumusta ta ning mga uban kanato na niudto na nagpakabusog naghungit-hungit na diha karon. Welcome sa tuwang programa karong mga orasa kini ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po yung inyong gwapong taro ay lumping ha. Kini silulubabaw ha. Last karta pabati tani style niyo duyog ka sa pagpaminaw kanyato sa gihapon siya bilabi niya katong uban kanyato diya karon nga gusto magpahimsog silang kalawasan. Pero kabalak ka. Oh sige na kabalak ka way may tabo sige kabalak ka. Lihok. Desisyon diretso. Para dayon mahitabog, mabuhat na nimo. Mura nagsama ka na bitang mulaag mo, nagplano mo sa tanan drawing lang puros pirmi, Huwag yung taon dayon. Adto ko diyag Boracay, adto ko diyag Cebu, adto ko diyag Ukwan kining Bohol. Huwag yung drawing na Kami kailangan sa panglaw. Huwag yun, taon yun. So mo niyang lihok diretso, desisyon diretso, palit diretso. Ano pang hinihintay mo? Bilhin niya, Ito ang programa mga kabisyo my love. So sweet of course. Gato ganato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement. Nga doon ang ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan og ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma o guban pa. Parisis paginom sa Calabo Plus Garlic nga doon isang cup nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, kuluyan, dilaw, tawa-tawa og banaba. Makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo o sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobe sa 0930-973-6009. Kumbati ta sa tuang programa ani diri karon kay importante kay sa mahalaga inyo ha mapanukaran ang pagpahimsog no impormasyon nga dapat inyong maibaluan diri dapita sa tuang produktong Calabo Plus Herbal Capsule. We are live by the way sa tuang Facebook page DJ Mike Kiling. Like, share, follow mga kabisyo my love so sweet. Also diri dapita sa tuang Calabo Herbal Product Jesser Marketing. Pwede mo mag-message by the way diha mga kabisyo my loves ha. Diha sa tuang Facebook page my loves ha. Message mo kung gusto mo mag-order sa inyong or kanato sa tuang mga produkto mga my loves. Okay, aron na makapamalit mo especially kato mga naa sa mga lagyong dapit no. Via COD ang ato ang produkto ay magkabalakaw amoy laing kuan kabisyo my love so sweet kining ikabalaka no niining kaimtanga. Anyway, so mo ko to siya plaster ta Lolo Baba. Ganyan dagang kay mga pangutanya sa kinabuhi ba pero naba kay mga pangutanya kanya to may kiling kaya kuan bago niya siya kay murag katul kay kung ba. Uy. Ay kumpiyansa basing kagidna. Siguro kay pobre man ta pero pag siguro kuan ni dato ta allergy. Speaking of katul-katul, Lulubaba, kung makatol daw ang palad,
na daw kwarta maabot, di ba? Kasagaran madunggan nato, mao daw na siya, di ba? Oo, kadungog naman kuha niya permente. O may niabot. Pero na uban mo nang ingon man gud nila, no? So makasulti tay kanindot ba sa kayo mga tol atong palad permente. Pero kung ganing ang ato ang Eat Me Games Lolobaba, no? Ang egg mga tol. Unsa may maabot ana, ha? Kung ang imong egg mga tol, dili ko makahatag og kasiguruduhan kung gusto nimo makadungog nga mosulti kog moingon night 6 maabot. Ang ako ay lang magarantiya sa imo ha nga naay bun-i nga moabot ha. Huwag ka masyadong maraming iniisip. Bun-i yan, bun-i ha. Guaranteed ha, 100% ha. Mao lagi. So maunang di ka magkumpiyansa ng mga katol-katol baba, no? Bitaw, ganyan gyud ha. Napadari lolo baba, oh. In this world full of kapoy na, there is always laban lang kay pobreta. Unsa may but pasabot ana lolo baba? Mo naman ko anig si nambagan ni style ni, pero ay problema niya, tuwagon to niya ha para sulit yung bayad ba ha. In this world of kapoy na, kapoy magiging kinabuhi, no? Nagay mga laban lang kay pobreta. Kailangan mo laban dito kay sa adlaw-adlaw na itong kinabuhi, naman ta sa gira. Ha? Pero kung gikapoy ka, pasagdi, ang uban nga mo laban. Mga warrior mo na sila. Ha? Di ka mo laban, makuan ka dyan, pili ka. Huyang ka dyan rito. Luoy kay masyado, ha? Okay, thank you so much ni mo diha, Lolo Baba. Aniya pa ilain diri. Uy, nya pa dyan, kala ko yun ha? Kala mo, ha? Kung, okay, napadali. Nagpa-slim, musulti ang US perfect body. Pero pag Pinoy, musulti nga nagniwang ka, klaro kayo, giayog kuan siyang bana. O siyang uyab. Diba mo ginakasagara madunggan na to Lolo Baba, no? Ikaw naman siguro, kadungan ganyan perminti siguro. Labog. Wala ay. Kung mo naman good, madungog, magud po na ako good. Mabaho, sige. Depende man ko niya siya, kung giayo-ayo siya, kulata siyang banya, giayo-ayo siya, og dugsing. Giayo siya, og paniwang, nagi siya pag minyo sa kaon. Muna nga, supayan giyo, yung kapilido, unsa giayo-ayo, og panglaba. Giayo-ayo, panglimpyo. Muna siya, dapat nagi apelido para ito masabtan, no? Pero kung kanyang ingon niyo mong giayo-ayo, kay naniwang, ang babae, di na siya maniwang, bisag unsaon pa nimo nag-ayo-ayo diya. Batiyon, kabason, o pina, helicopter. Sige niya sila maniwang, mas mo-agresibo pa niya sila, ganyahan pa niya sila mukhaon, kabalo mo ang pakipag, gabas mga kabisyo makapaganya sa pagkaon. Ha? Makapaganya sa imo ang pangunyaw-unya. Sa imo ang kalawasan nga gusto ka magliyok-liyok nga mura kag hyper kay kastanyan labaw pa kanya ka drugs ha? Muna matikdi mo kopya siya sa mga idarang nga mga babae kay mao na sila mga uhaw nya kanya sila gitaon kayo. Pero nya pag masugdan nimo ha? Tubakas ka na dyan. Buhay mong kapalit ha? Pero bitaw, kung pakutadyon ko ni mo niya nganyong nagniwang na siya. Nagniwang na siya kay gayo-ayo o pasakit siyang banya. Siguro yung banya palihubog. Yung banya niya ikabit. Babae, kung gusto mong magniwang, mangita mong lalaking magpasakit sa inyo. Kanyang jawag-jawagon mo ba? Kanyang binuangan, bitaw mo? Matapos kung ibigay sa iyo ang lahat, ganito lang gagawin mo. Tender ka. Diba matikdan niyo mo, mga kuwan lang, mga pipila ka sa mga niya lang nyo, mga 3 to 6 months. Adi 3 to 6 weeks. Weeks lang. Kanya lang,
Bisa ganig 2 weeks lang eh. So, magniwang na ka. Yan, epektibo, garantisado, aprobado. Ang pagpagniwang mo, masyadong delikado. Kini Lolo Baba, nag-edad og 100. Moingon ang US. Oh, great! Pero pag Pinoy musultig, kaliwat man nag-aswang. Wala pa ni dawat sa bato, maong buhi pa. Oh, ngano man na siya Lolo Baba kung sumay matubag ni mo niya na. Mga Pinoy gitawon kayo nyo, maayo kay manginganya ba? Oh, pero kung ganyang mudugay mo kinabuhi nga siya makag si ex-senator Enrile, Juan Ponce Enrile. Yo, pasabot lang yan niya. Masama kang damo. Okay, gusto pa siguro siya demonyo nga magbuhat kang dautan para mas mulungtad yung mong kinabuhi kay malipay mo niya sila, no? So sa ato pa, kung magbuhat ka og maayo buutan kay kastanan, dali kang kwaon ni Lord. O bitaw niyang ginaingon nila pag gani ka mga iyaan niya mo, masulti nga, uy, kato si butang na to si Tiburcio. Bata pa kayo, bagikuha niya ni sa Ginoo. Butan, magutay to good. O, di ba? Mo na siyang rason diya. Mo nang delikado magbinuutan. Adi man sa lingon delikado kay mahilangit magyapon ka kasi yung makakwaon ni Lord nyo. Oh, pero mo nang lagi. Murag hadlok lang kayo kay sayo kastanan, ha? Komedya lang tani pero nadlok ko ba? Snood lang ba, ha? Huwag kayo dyan. Kala nyo, ha? Napala, lain Lolo Baba, akala ko kalabasa ang pampalinaw ng mata. Ay, pera pala. Sa may matubag ni Mohani Lolo Baba. Ang kalabasa, totoong pampalinaw ng mata. Oh. Ang pera, totoo rin, pampalinaw ng mata. Pero, usahay, dali lang makabuta. Hanap ang imong pangladtaw, labaw niya kung wala kay mabiling nga kwarta, ha? Sabaw niya, ayaw gid mo kumpiyansa. Dito na lang mo sa kalabasa, ha? Ayaw na lang mo pundo sa kwarta. Ayaw mo salig nga mo tinaw yung mata sa kwarta, no? Mas mutupan yung mas mo tinaw yung mata, bisag layo pa kayo niya siya. Nang baying hamis kayo, Glegs. Kasulti yung kong tinuod yun, ha? Aprobado, garantisado, delikado. Luminaw ang aking mata, so kanya makita ako, Glex. Ang layo-layo, puti-puti, pero paglapit ko, maigtad sa getting in my nerves. May balbons pala, ha? Hindi ko lang makita sa malayo kasi parang walang-wala eh. Kaya naman masasabi ko, aprobado, garantisado, ay, delikado. Talagang salamat ni mo Lolo Baba. Thank you so much kanimo. Huwag siya'y pa yan. Maunang padayon ta mga kabisyo my love sa tuwang pagpalig-on, pagpalagsik sa tuwang kalawasan para walay problema ang atong dangatan. Of course, mga kabisyo my loves, alas 11:25 na kining oras gatugan nato sa Just for Marketing. Ang tigamawag tigapudapod sa Calabo Plus Liniment Oil para sa panakit sa kalawasan, ulo, tiyan, likod og lutahan, muwagtang sa panuhot, suhot, katol-katol sa panit, pinakan sa mananap og kagit-kagit, arthritis, rayuma, sakit sa tiyan, ulo, ngipon, mupatay sa kutog, lusa, mupakgang sa lamok nga dili makapaak, muayo sa mga samad tungod sa diabetes, alang sa mga nagpingot ang ilong tungod sa sipon ug alang sa mga kabuyon ug dagaton. Gamiti sa Calabo Plus Premium Rub aron ma-relax ang pamina ug haplase sa pinakamaayo nga Calabo Plus Liniment Oil, ang kahibulungang haplas. Sa pagkaligoy sabon ang Calabo Plus Herbal Soap, kagit-kagit og pilas wagtang sa medicinal soap nga Calabo Plus Herbal Soap.
For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Hala sige, padayon ta og duyog sa tuang pagpaminaw. Og katong mga gusto magpabati 0917-509-5493. Again, 0917-509-5493. Mga kabisyo, my love, so sweet. Maayong udto, especially sa mga nakatay up day nato karon ng mga stasyon sa asang dapita, sa asang lugar. Thank you so much inyong pagduyog sa pagpaminaw kanato diya sa Line FM Santo Tomas, Davao del Norte, 93.9 Yes FM, Banat Radio Provinciano, Aras-Arasan, Cagwait, Hometown Radio, 100.1 San Carlos City, Negros, 99.5 Gold Bayugan, Go FM Trinto, Agusan, 91.7 The 1 FM Marihatag, Surigao del Sur, 94.7 The 1 FM San Miguel, Surigao del Sur, 94.1 Line FM Hinatuan, 94.3 Tandag City, 96.5 Radyo Provinciano Maasim, Sarangani Province, Kings FM 88.8 Pipino Mas, Minda Unidad, Cagwait, Radyo Tribo Madrid 98.7, 88.3 Line FM Baras Placer, 99.9 DYRG FM Radio Ngindulman, Bohol, 88.9 Line FM Tubigon, Bohol, Real Radio San Francisco, and Line FM Barubo. Thank you so much, maayong udto, maayong hungit-hungit sa inyong tanan diha karon. Hala sige, uban ni gyapon tuod ta ha sa pagpaminaw sa kumbate sa tuang pagpahimsog sa kalawasan. Kay importante gyud kay ni sa mahalaga, mga kabisyo, my love, so sweet, nga di ginato kaligtaan ang paglig-on sa tuang lawas, especially sa mga buluhaton nato. At least padayon ta makahimo niya na, diba Lolo Baba? Tama ka. Oh, sumunang, what are you waiting for? Ha? Do not wait for. Bye now. Ha? Duyog yapon sa pagpaminaw, mga kabisyo, my love, so sweet. Dali yapon sa tuang programa Tutok Pakatok sa Udto. Kauban ninyo kini si Mike Kiling. O tigipon sila lubaba, oh. Ha?